Sa panahon karon kitang tanan angay makahiusa, likunon ta ang gugma o pagsalig sa usa-usa. Pangayoon ta sa kahitasan, si tatay di kong paulian na, kay daghan ming nagbuhat ug nangandoy nga siya makita na. Likayan ta ang samo ug pagpanaot sa usag-usa, kita gipakataon nga Pilipino angay makahiusa. Gahong nga lumalabay ug dili angin gamiton aron mamintahasa. Uban nga taong Pilipino way laing gusto nga kita makahiusa. Sus ang gahom sa kwarta, grabe kayawa ug pagkapanuway pa, kay ang taong buutan ug grabe kabutan sa kwarta mausab man. Kita na'y kinabuhi ug naay utok kahibaw taon say sayo, mao nga mong gipangayo o gihangyo si tatay di kong paulian na. Likayan ta ang samo o pagpanaot sa usag-usa, kita gipakataho nga Pilipino angay makahiusa. Gahom nga lumalabay ug dili angin gamiton aron mamintahasa. Uban nga taong Pilipino nga walaing gusto kita makahiusa. Kita makahiusa. Buhiin na ninyo si Tatay Digong. Buhiin na ninyo si Tatay Digong. Papaulian na ninyo si Tatay Digong. Sus ang gahom sa kwarta, grabe kayawa ug pagkapanuway pa, kay ang taong buutan ug grabe kabutan sa kwarta mausab man. Kita na'y kinabuhi ug naay utok kahibaw taon say sayo, mao nga mong gipangayo o gihangyo si tatay di kong paulian na. Likayan ta ang samo ug pagpanaot sa usag-usa, kita gipakataho nga Pilipino angay makahiusa. Gahom nga lumalabay ug dili angin gamiton aron mamintahasa. Uban nga tawo